Human makanselar ang mga flight sa padong ug gikan sa kauluhan kagahapon, mga pasahero inanay ng midagsa sa Mactan, Cebu International Airport. Samtang kanselado gihapon ang mga flights paingon sa Legazpi City sa Albay. Ani ang report. Balik normal na ang operasyon sa NAIA busa inanay na usab nga midagsa sa Mactan, Cebu International Airport ang mga pasahero kansang flights paingon sa Manila kagahapon nakanselar. Sama ni Mercedita Silosya nga na-stranded ng daan dito sa Bohol kagahapon kay wa usay mga biyahe nga gitugutan. Alas 7 pa karong gabi ang iyang biyahe paingon sa kauluhan apan buntag pa lang may diretso na siya sa airport. Paano? Kaming dalawa, wala na nila, ubusan na kaming yung panggastos. Tsaga-tsaga na lang. Gipasabot ni Abigail Ratcliffe, Corporate Communications Junior Manager sa airport, nga dili hinuon-ingon ni ana kadaghan ang mga pasahero nga midagsa karong adlaw sukwahi sa ilang gipanglantawan. Mga mo pong gi-expect is taas og linya sa mga check-in counters tungod atong pare-accommodate ang backflow yesterday. But dili gid nga kadaghan or kataas. Samtang kanselado gihapon ang mga flight sa Cebu Pacific padung ug gikan sa Legazpi. Sa pagkakutlo ning balita, wala pay abiso nga gipagawas ang Philippine Airlines. Nag-cancel sila tungod kay naa may mga damages sa airport sa Legazpi tungod sa typhoon. Ang gibuhat pud sa ubang airlines is wala sila nag-add og additional flights. However, nag-upgrade sila silang aircraft into a bigger aircraft. Uban ni Edward Tubilan, Luan Merondina, Balitang Bisdak.